Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your father. Ping, wa may kausaban sa lihok og sinultihan ni Padre. Wa gyud di ay makatug-an si Angela niya. Lagi no. Gipangulbaan bi ako ganina. Mao bitaw to nga panagsara kong sulti. Oo niya. Unsaon man eh. Ikaw gyud ay mismo ang mutug-an niya sa tinuod. Karon pa lang gikuyawan ako ring. Pero imo nang responsibilidad nga musulti niya sa tinuod, Ping. Oo, unsa man. Ako'y musulti. Uy. Ayaw, katingalig masuko gyud siyang mayon nako. Oh, mao gyud na. Mangita lang ko higayon ring. Pangayoon ako sa Ginoo. Gamdag hagop ng lagring ra. Ay, di dyo ko katog. Si Pader ka. Labing siguro, wasa to siya magkatog. Ay, taon sa siya kong anak. Naginusara na lang sa kinabuhi. Kung nahibaw palang unta siya nga ako ang iyang amahan. Usaon nga wa magyuday makasulti sa Angela niya. Ngano sa ka nga wa man niya sultihis, Pader? Unsaon? Wa na may higayon. Manudya pa mangyog ka. Oh, Ginoo ko. Matuog na ko eh. Tingalig magpakita pas ang hilan ako. Unsa man ning dapita? Murag lahi man og feels din hi. Uy, nay babay nga nagbarok sa unahan. Murag nakaila ko niya da. Si Angela. Musibat ko. Ay, asa ka? Ay, pagdoon ako, patay na ka. Pero dinhes imong damgo, bohe ko. Awuday no. Sige, magstorya na lang kita. Puslan man nga nakita ta dinis kong damgo. Ano man sa dimutog anis tinuod si Father James? Sa wa pa ka matigok. Ano ngisim ka? Dadon ta lang kapi. Dadon na lang tika. Aron sa gamatigok. Ay, binuwag niya, oy! Balik ka! Ayaw na! Uy, gidaman ka, uy. Salamat. Salamat sa tamparos na kamata ko. Nagdamgo kang Angela. Naibaw lagi ka. Dito man ko si imong damgo. Walang ko magpakita ni mo kay nahadlok man kong Angela, Ping. Ma, di pa ko makatuo nga wa ka na. Dili ingon ini ka sa'yo.
dili ingon ini ka sayo. Wa ka pagkasultin ako. Kinsa ang May angay kang mahibawan, anak. Bahin sa imong amahan. wa ka gid pagkasultin ako. Kinsa nga akong amahan. Pero tingali. Wa gid gitugot sa Ginoo. Wa na itugot nga makailap ako sa akong amahan. Ug ubad sa imong kamatayon. Ako na sab siyang ilubong sa kalimo. Ma, matuog na ko. Good night. Ay, pastilan. Oh, dali na lagi ka, Gring. Ay, mantika ra gyud akong napalit, Piping, oy. Nidali kog pauli, oy. Kay perti ng daghan nagtao sa merkado. Mura na gyud wa nay COVID. Wa pa gyud magsulob og mask ang uban. Uy, kumpiyansa na gid kay sila. Mao na diha. Lugaka na gani mo kumpiyansa lagi dayon. Ang mahitabo ini, mubalik na sa tag-lockdown ini. Mura na gitag ni sayog chatcha ini kay magsigilan tag atras abante. Pagkabadlong ng tao ng uban eh. Pero kita, Gring, ha, di gyud ta magpabadlong. Bisag mo gawas lang ta diha sa atong tukaran, magsulob kitag mask. Di gyud na nato kalimtan. Ang page, Gring, na apel ni mos lista. Ay, uy. Ay, number 1 ko na sa akong listahan. Sigurado ka nga watay na kalimtan, Gring. Layo na rabatag na lakwan. Dool-dool na rabatas karsada. Ay, wa na lagi. Ako pa. Nga maniguro mangyod ko nga way makalimtan kong mulakaw. Oh, uy, hala. Hala, unsa man ron, Ping. Di sa tamo pa dayon, Gring. Klaro na sa nato kung sa gikagubtan sa unahan. Nga no mo, oy, naunsa mo. Ay, pagdakop ang way mga mas! Uy, hala, Ping. Wa man day ta makasulob og mas. Uy, bangas ka. Balik ka sa agyo, Gring. Balik kayo, nayabag na ni. Kutasa, Ping, oy. Unsa na? Ingon ka, wala tayo nalimtan. Huwag ka rin tayo makasulubog mas. Ay, mao lagi. Abi banggod na ako. Wa na gyud ko'y nakalimtan. Ay, pero otro man sad gani ka. Wa man sagay ka makabantay nga wa na ta magsulob og mask. Mga tiguang nagdayta. Oy, tiguwang ba, oy? Hindi ka mo angkon, ang mga sinyalis naman good ni Gring. Ay, Ping, di man gyud nakalikayan nga usahay malimot ang tao. Pastilano. Kung nalahos ta dito, awan na, apil kita tas nadakpan. Mas maayo sad nga giingon nila ana, Ping, oy. Aron dili na magpasagad ang mga tao. May sad unta bisag dinhilas atong dapit, no? Dakpon gihapon ang dili magsulob og mask. Na di na tingali kay lagyo raman ang mga bahay dinhi. Adi sa kayo mag-standby ang mga tao pus gawas. Ay, naasad bayay usahay nga manggawas ang mga tao. Suko ka, Gring. Ay, malang Gring. High blood ba ni mo, Gring? Labi nagdunay libakon, Ping, na. Manggawas, oy. Magtapok-tapok dayon. Di man na, pirmi. Oo, di noon permi. Nga, kaning usaman ta mula, taglakaw, ano yung usaman? Di na lang una, oy. Wa na nung ko ganahing mulakaw.
Gring, bantayi akong nilungag kay mo gawas ko. Oh, nagduster ka raman. Diha akos gawas, oy. Akong atangan si Arsenia kay muadto man kuno siya sa lungsod. Magpadana lang ko niyag palit og kamay og tabliya. Oh, ay kalimte ang mas. Ay, diha ra bitaw sa atong tugkaran. Ang nilungag ping ha. Batay madakpan ka ha. Ha, naman dito sa Arsenia, oy. Ingon kay paingon na siya din, he. Ako lang tong sugat-sugaton sa unahan. Lagreng! Uy, naakaramang ko di ay diha. Dali diri, oy. Ay, ari na lang, God. Kaya nag-atag ko sikat-sikat. Ay hala no, hagoon pa mangyud ta. Ay, sige lang, God, ay. Nanghangyo na baya ka na ako, ha? Maon na, mamoy-boy lagi dayon. Oh, wa man lagi ka magsulob og mask. Ay, di amang God kay Mas, God. Unya naman nila ako sa loobon ko na ng sikat-sikat. Ay, tumasad ganit ka. Ay, igo ra ba akong muhatag nimo ining kwarta? Kinintos ni ha. Usa ka kilong kamay og duha ka putos nga tabliya ha. Huwag buliyok sa mga wamang sulmog mas! Patay, war ba ito magmas milagring? Na. Gring! Gring, so lang rin, kaya naay manakop, Gring! Gring! So lang rin! Gring! Was milagring. Uy, hain naman itong bayhana. Oh, ha? Kapila na mo ganyan ka magsulubog mas! Bilagring, ay. Unsaon man ni nato? Madagpag sa ini. Musibata. Wa pa na makakita nato kay na mixture pa sa iyang mga dinakpan. Sige. Managan ko. Huwag mo si Mat! Patay! Nakita ang tarsin niya! Gagray! Picturan na ba? Ikauwa! Ay, tabunan na to atong naong. Dali! Sige. Oy! Ano mo doon? Sorry, sir. Sorry. Babadyo mo mong duha! Uy, hala, Arsin niya. Imo mangguday ng giwalis imong blouse. Ug mo imong gitabon sa imong naong. Wa ka man di ay magbra.